Alright, mayong adlaw sa tanan, maayong buntag diri sa laing dapit sa kalibutan ug maayong gabi Pilipinas, maayong hapon sa atong mga friends sa Saudi Arabia and maayong adlaw sa tibuok kalibutan na napunta sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry Daily Dose of God's Word. Kumusta ang tanan? Naghinaot kong okay lang. Niya kanang amping lang yun kanunay na ako'y interesting kayong topic sa atong Bible study nga hisgutan karon, and nagpasalamat ko sa grasya sa Ginoong iyahan ang giandam ang tanan, kana bang giingon bang kabuoton na lang, di ba? So kabuoton pinagis pag tuo, kay without faith it is impossible to please God. So sa tanan natong pagabuhaton mga believers, akong gihinaot nga ato ang i-renew atong minds kanunay nga kani pinaagi kani atong mga buhat ba kana ganing mas maayo nga gasubay gyud sa kamatuoran kanunay ning silak ng adlaw ug abi nako nga kanang mag-ulan karon, hayag manoon kaayo ni. So di ko kabalon sa akong buhaton, decider musaka ko ingon ani saka na lang og gamay, pasensya na kay naabtan tag taas king adlaw. Alright, so karon atong hisgutan ang kanang giingon gani nga nadunggan ni nato kadaghanan jud, which is I believe nga mao ni ato ang usa sa mga core passages sa salvation, no, na ani sa lista sa atong salvation passages, and mausa ni atong kadunggan sa mostly sa mga sermons out there. Kana ganing take up your cross daily and follow me, or carry your cross daily and follow me. Kana gingon ba nga kanang following Christ kuno is all about self-denial. Okay, dayon unsa pa, if you are not sa imong daily habit of denying your appetites or imong desires, dili jud ka tinuod nga Christian jud daw. Inana unsa pa, kung the more you deny your needs and wants kuno, the holier you will be. Spider kanay ana, no? So ang uban grabe na kaayo pud ka extreme, kinahanglan jud kuno ka mag fasting every day and you will be like Jesus. Now akong pangutana kanang giingon nga take up your cross daily and follow me, sa ato ang pagsabot ana, how is it, how are you doing, no? Kano sa imuhang last time nga imuhang gibuhat nga naa kay peaceful ug quiet nga mind, dayon sa atong ginahuna ba nga denying oneself is sa akong buot lang naon ha, kana gani ingnon ka sa imuhang leader nga i-deny imong self, take up your cross daily, pero imo na lang nang buhaton kay tungod I hope nga dili na nato ginabuhat nga tungod kay niingon mas pastor, or tungod kay niingon man si father, di ba? Or niingon man si kuya, niingon man si ate, then ako na buhaton kay para dili masuko ang Ginoo. Now karon ato lang nang siyang buhaton para dili masuko ang Ginoo. Kay kung di na nato buhaton, basi ipanish niya tas Ginoo, di ba? So nahulog nga kaning take up your cross daily and follow me, nasayop na to gamit or unsa man jud di ay ang pasabot jud ani nga gihimo na ni nato nga balaod ngadto sa uban nga kung dili ni nimo buhaton dayon dili makapahimaya ni sa Ginoo, no? So sa atong pagbuhat aning take up your cross daily and follow me, the next time aning ingon ani bitaw nga maanad na ta sige gamit ani, mo end up na ta nga makita nato atong kagalingon as karsada ga galatigos atong likod, no? Dayon
muhangyo kag someone nga pwede ko na mo ilansang sa cross. Kay nga naman kana ganing ning take up na ba ning take in nagmaayo sa imong kagalingon, gusto jud ka nga mahimaya ang Ginoo pinaagi sa imong buhaton, kay mao lagi nag-ingon sa take up your cross daily and follow me. Pero sa katong uban nga nakasabot na aning take up your cross and follow me, good for you, keep it up, kanang ayaw nagbuhiik sa ang imong nahibalan, pero depende kung unsa ato ang mahibalan karon. I hope nga liberating ni sa matag usa, kay na ako'y i-share sa ato tanan nga liberating jud kaayo, nga makaingon tag ha mo din pasabutan ha kanang take up your cross daily and follow me, no. Now jukir kayo, no? Katawanan kayo gabi kay shout out din ha kang Jimboy nga naa sa nagtan-aw sa ato karon nga ning message, nakadawat kong message niya gabi nga nakastorya mi about taking up your course daily ana. Then ko nga timing kayo kay mao na akong giandam gabi nga message. Ko nga mao gid ni ipa storya sa Ginoo sa ato atanan karon. Good morning diha, good evening diha, Jim. So karon ato ning hisgutan unsa gining take up your cross daily. Actually naitulo ka passage ani. No, naitulo ka passage ani nga pareha og pagkastorya pero lain-lain siya og account. No. Actually kana ganing pareha sila gihapon siya og timeline sa panahon kanos asig istorya pero lain-lain og author. No, ang usa kay sa Matthew chapter 16 verse 24. Ang usa kay sa Matthew chapter 8 verse 34, ang usa kay sa Luke chapter 9 verse 23. Now, parihara siyang meaning, ang giingon diha is whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. No, makita nato sa kaning tulo ka kanang diha sa tulo ka passage. Mura look alike kay siya, then mo jive siya with each other kay parihara siya account, parihara siya og meaning, no? No, parihara siya og context, and either sa tulo pwede nimo gamiton, no? Kanang adto ba ka sa Matthew nga account, sa Luke ba or sa Mark ba, pero mas ganahan jud ko sa account sa Luke kay kay ang account sa Luke, si Dr. Luke siya ang nagsulat ani nga kung tan-aw nimo ang Luke, kanang ang pagkasulat ni Luke ani is precise gud siya nga iyahan ning gistorya kang Theophilus nga kuan katong usa ka Gentile ba si Theophilus, di na ko makita asa to dapit nga as a story kung unsa jud ang nahitabo. No, ang katong kang sa Matthew o kang Mark kanang actual account to didto, ang kang Luke is story na lang. Pero si Luke, the way siya mo kuan, kung buto na naon si Luke is tungod kay doktor siya, smart kayo siya. Siya ang nahimo pud nga badi-badi ni Pablo sa mission ni Paul. Kay si Luke naa siya tendency nga kanang makastorya kung unsay mga actual events gyud, kay tungod siya ang pagka-smart. Mo na mas ganahan ko sa account sa Luke. Pero either gyapon sa Matthew og ang Mark nga account. Now, tanaw na to unsay kahitabo dinhi. Okay? Take up your cross daily and follow me. Ang kanang libro sa Matthew, Mark ug Luke nga account, kung ato na tan-awon silang tulo, ang ilang purpose ang ilang purpose sa pagsulat aning libro kanang og nganong gisulat ni dinhi ang libro halos nakaparehas og kanang purpose. For example, ang purpose ni Mark sa pagsulat niya sa book of kang Matthew. Sa pagsulat niya sa book of Matthew, ang purpose niya is to prove nga si Jesus is the Messiah, the eternal King. Ang kang Mark, ang iyang purpose sa pagsulat sa book of Mark kanang is to present that Jesus is to present
the person of Jesus, ang iyang works, o iyang teachings. No? Ug ang kang Luke, ang purpose ni Luke sa pagsulat ng libro niya sa Book of Luke is to present the accurate account jud, no, of the life of Jesus, ug ihasang i-present si Jesus as a perfect human and Savior. Although makita nato din nga kanang si Matthew, Mark ug si Luke na nagkalain-lain o kanang presentation ba kung kinsa si Jesus, ang ilang main goal is to present Jesus as the perfect sacrifice jud, no, as the perfect sacrifice ug ang perfect nga Savior. Dinhi palang daan sa atong mahibaw-an nato kung nganong gisulat ni unsay purpose sa pagsulat sa libro. Dinhi magsugod ang atong pag-contextualize para mahibaw-an nato ang meaning sa kanang giingon nga kanang take up your cross daily and follow me, no? Dinhi makita nato ha ang pinaka first lines, no, sa tulo ka passage sa Matthew 16:24, sa Mark chapter 8 verse 34 ug sa Luke chapter 9:23, makita nato ang phrase nga whoever wants to be my disciple. Nakuha na to, diba? Ngano kaha sa tulo ka passages makita nimo nga lain-lain sila og kanang audience. Kang Matthew, ang sa Book of Matthew, ang audience ni Jesus were iyang disciples, no? Sa kanila nga account ha, kanila nga passage kanang whoever wants to be my disciple must deny themselves, carry his cross daily and follow me. Lain-lain sila og kuan audience. Kang Matthew, ang iyang audience were the disciples. Ang kang Mark, ang audience ni Jesus were the crowd, uban ang mga disciples. Inigabot kang Luke, ang account ni Luke, ang iyang audience, ang crowd lang. Di nimo makita nga ang disciples appeal. No, wala gi-mention ang mga disciples, no. Makita nato nga nganong lain-lain man siya og account, lain-lain man siya og kanang audience. Pero makita nato nga either sa tulo ka passages mo ni bantay, either sa tulo ka mga passages ang Matthew, ang iyang audience ni Jesus were the disciples, ang kang Mark, ang audience ni Jesus were the crowd, ang crowd ug ang disciples uban. Then ang kang Luke, ang iyang account kang Jesus were ang disciples walay appeal, ang crowd ra. Pero kung imong tan-awon, ang totality sa iyang audience were the Jews, mga Israelites. Naaman ang mga crowd, naaman or ang mga disciples ni Jesus, pero puro siya mga Jew, no? So we can see nga ang audience ni Jesus sa tulo ka accounts were practically kanang mga Jew, di ba? So kani siya nga mga passages, it seems like nga Jesus was trying to proselytize the Jews. Kanang proselytize bang meaning kana bang Jesus was trying to convince, iyang i-convince ang mga Jew nga kanang iyang i-convert ang inana, no? Iyang i-convince nga to convert them sa iyang pamaagi of belief. Nga ako si Jesus, anak ko ni God the Father, ako ang tinuod, ang kamatuoran na anak ko. Mao na yang gusto nga ipaabot ani nga passage, no? Nga ang kanang giingon nga if any one of you wants to be my disciple, must deny himself, take up his cross daily and follow me. Mao na yang gusto gyud nga ipaabot gyud. Pero ang kuan diri, ang notion ni Jesus gyud sa paghatag niya sa kaning nga passage is Jesus was inviting the Jews to do the impossible. Diba? Nakuha na to. To do the impossible nga naman. No, ang case ani is Jesus wants them to do the impossible, including ang iyang mga disciples. Kay tungod ang mga Jew, mao ni atong butang gid nato sa atong una-una mo basa gani kas Bible, tan-aw nimo kung kinsa ang audience sa gistoryahan
For example, kinsay gistoryahan ni Jesus, or kinsay gistoryahan ni Paul, or sa uban mga disciples, kinsa asa gi-address, di ba? Kay kung ato tan-awon din ang audience ni Jesus were the Jews, that ever since from the beginning, ang mga Jew, ang mga Israelites, ganahan dyan na sila mubuhat og mga butang bisan wala sila giingnan. No, Exodus chapter 19, giingon din na nga bisag wa sila giingnan nga subayon jud, buhaton jud tagsa-tagsa ang 613 laws ni Moses, ang tubag sa mga Israelites, yes, we will do it. Murag hambugiro asad, murag hambugiro kay ba? Kapayason kay ba nga murag kaya gyud ninyo? Ana gani, kay mao gyud nagganahan sa mga Jew. Mao gina ilang ganahan jud. So, ang Matthew, Mark, Luke, and John accounts here, ang kinatibuk-an jud ni Jesus nga kanang crowd are the Jew. So whenever you hear Jewish, makadungog gani kag Jew or Israelites, butang gyud din na sa mga nahuna nga these people, this community, they love to perform to be right with God. They love to work gyud na sila. No nga buhaton ko ni. Ka familiar ba? Familiar mo? Gana bang Lord, ako ning ginabuhat kay aron mahimaya ka. No? Maunay ganahan sa mga Jew, maunay ganahan sa mga Israelites. No? Kana bang kuan ba, Lord? Kanang akong gi-give up akong kaugalingon aron mahimaya ka. 'Di ba? Which is wala na siya sa Bible. Pero ginagamit ni siya nga passage kanang take up your cross daily, deny yourself, pero mahibaw-an nato unsa gyud ang tinuod dinhi. Now karon, kinumdum mo atong last time nato nga Bible study. Kato ganing niingon gani si Jesus nga, why do you call me good? No one is good, only God. Kinumdum mo ato katong sa Luke chapter 18 verse 19. Mao tong panahon na nga ang religious leader nangutan na kang Jesus nga good teacher. Di ba? Good teacher kanang how do I inherit eternal life? No? Mao tong panahon na pod nga gitubag siya ni Jesus, pagtubag ni Jesus niya, ning biya siya nga frustrated, guol kaayo. Kaya nga naman, Jesus was asking him to do the impossible nga di niya kaya. Motong katong religious leader siya, gadget Lord, lisura na Lord, biya siya nga frustrated. Now, the same account gihapon sa Luke chapter 10 verse 25 nga when another religious leader asked Jesus unsaon pag-inherit sa eternal life nga biya ra gyapon sila nga lisura na Kaya nga naman si Jesus lain ang iyahang panudlo, no? Now katong sa Luke chapter 10:25, ang katong religious leader nangayo kang Jesus o kanang mga pamaagi nga Lord, unsaon nako og kuan, teacher, rabbi, unsaon nako pag-inherit sa eternal life? Unsay gibuhat ni Jesus? Gi-show ni Jesus, gipakita ni Jesus ang laws ni Moses, mga balaod ni Moses. Basahan na ang before o after ng Luke chapter 10:25. Makita nimo din nga ang ginalabay ni Jesus pirmi. Once gani iyang kastorya mga Jew, mga Israelites, ang iyang ihatag sa ilaha, law gyud ni Moses. Kaya nga naman, because that is where they are good at. No? Jesus again, iyahang ginalabayan sila sa laws ni Moses to show them the impossible. No? Kay ang gusto ni Jesus nga mahitabo, mugamit gani ka sa law ni Moses, buhatan na ang 613 laws nga walay sipyat. Wala gyud sipyat. 613 dili pwede 610 lang, dili pwede 612 lang, usa na lay kulang. Kay mo nagiingon sa James chapter 2 verse 10 nga gapaninguha ta nga atong kumpletuhon ang balaod, masipyat gani kag isa, then imong gisipyat ang tanan. Mao na siya. Motong niingon si Jesus, if you do this, then you will live. It means nga Jesus knew. He knew that the 613 laws of Moses cannot be done
Because it is impossible for the Jews to do that, even for us today. No? The laws of Moses, 613 laws, kailangan wala jud kay ma-miss bisan usa. No? So, unsay ginabuhat sa mga leaders? The Jewish leaders only love to do the things that would justify them. Mo na nga kanang para ma-justify ilang kagalingon, for example, nga nani, adto na sila sa mga kuan, adto na sila sa mga ancient scrolls, ancient scriptures, mag-pick up lang na sila mga scriptures para kanang ilang ganahan. Sounds familiar? Maura na atong gihapon gusto nato karon nga ang mga sermons nga atong madunggan imbis love story nahimo ng horror story. Kaya naman mo pick up ka og passage ang usa ka pari o ang usa ka pastor o usa ka leader mo pick up og passage sa Bible aron ipanghadlok sa mga tao kay aron kita mahadlok pud ta mo ingta la akong daygon ang Ginoo kay kung di na ko siya daygon dili siya mahimaya then iya ko ipanish then yun ana ba kabalo ba ta again akong balikon where there is law, there is punishment. Why? If you don't do what is told to you, what is kanang commanded to you, no? Because it is a law, once hindi mo buhaton ang law, then ipunish ka. Ang law, magsunod ang law is punishment, good. Nakuha na to. So, mo na ang problema din ha. Now, sa Luke chapter 11 verse 36, girecord din nga niingon si Jesus sa mga Pharisees or sa mga religious leaders. Niingon ang mga niingon si Jesus, "Woe to you, experts of religious laws, mga hipokrito." Inana, mga hipokrito mo kamong mga religious law. For you crush people, inyong gina-crush ang mga tao with unbearable religious demands. And you yourself, you never lift a finger to ease the burden. No? Kusog kaayo mo hatag og balaod ang mga religious leaders ngadto sa mga katawhan, well sila mismo dili sila mobuhat ana. Nakuha na to. So kusog kayo, smart ka na sila. Kabalo expert na sila sa law ni Moses pero sila mismo dili mobuhat ana. Sounds familiar? Maunay gakahitabo gyapon karong panahon na. You see, kaning mga question nga how do I inherit the kingdom of God? How do I inherit eternal life? Kaning mga question common kaayo ni siya sa mga religious leaders atong panahon na towards Jesus. Kaya nga naman, ganing katong ilang giningon, what should I do to inherit eternal life? Usa ato si Nicodemus. Nicodemus went to Jesus at night. And si Jesus og si Nicodemus talked about God's kingdom. Di ba? Katong niingon si Jesus nga you must be born again. Now, kani nga mga religious leaders, they approach Jesus, muduol na sila kang Jesus kay nakadungog na sila sa mga teachings ni Jesus. No? And they were amazed sa iyang teachings. Mo nang giingon sa Luke chapter 4 verse 32. Amazed sila sa teachings ni Jesus kay Jesus does not talk about the law to be saved. Mutok lang na siya about the law kung ang iyahang gina-addressan, kung iyahang audience are the Jew. No? Sometimes si Jesus, iyahan nang gina-address ang law ngadto sa mga Jew nga kanang in a sarcastic way. Pero atong makita din nga ethical kaayo mo dala si Jesus. Di ni mo mahibaw-an kung sarcastic ba or dili. No? The religious people ato nga panahon, they wanted to know how to inherit eternal life. But mo ni problema. They cannot let go of Moses' laws nga dili man gani nila ma-fulfill. No? Og mo na giingon ni James again sa James chapter 2 nga for whoever keeps the whole law, no, and yet stumbles at just one point, is guilty of breaking all of it. No? Familiar kayo siya paminahon Diyo, di ba?
when Jesus exclaimed, pagkasaba niya sa mga religious leaders, kamo mga hipokrito mo, woe to you experts in the religious law. No, you crush people with unbearable nga kanang dili kayas o sa katao kanang mga religious rituals ninyo, inyong mga demands. Nga kamo mismo, you never lift a finger. Di mo mabuhat sa mga balaod nga inyong ginapang storya. That is why niingon si Jesus sa Matthew chapter 11 verse 28 sa iyang original text jud ana, niingon si Jesus, "Come to me all who are weary and heavily burdened by religious rituals that give no peace, that provide no peace, and I will give you rest." Nakuha na to. Unsa man ang mga religious rituals gipasabot din ha? Mo nang mga impossible things, mga imposible nga mga butang nga ang mga religious leaders love to do and yet they fail. Kaya imposible man. The same story ra gihapon ang giingon ni Jesus sa crowd or sa mga disciples. Whoever wants to be my disciples must deny themselves and take up their cross and follow me. Tanawakin sa iyang mga audience, mga Jew. Kay kani siya nga statement, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross daily and follow me. Imposible kayo na. Again, balikan na to. Sa Luke chapter 18, verses 19 to 23, atong makita din ha, katong religious leader gani, nga katong nangayo, nga unsay tawag na, kana bang, yung siya nga, how do I inherit eternal life? Dayon, niingon din, makita na to din ha, nga, ang tubag ni Jesus is, kana bang murag, you lack one thing. Niingon si Jesus, you still lack one thing. Napay kulang nga wa pa gyud nimo nabuhat. No? Niingon si Jesus atong religious leader. Nganong niingon man si Jesus ana sa religious leader? Because the religious leader, niingon siya din sa Luke chapter 18 verse 21, niingon siya, I have obeyed all these commandments, Lord. Teacher, Rabbi, I have obeyed all these commandments. Kiningon man si Jesus nga kuan, kana honor your father and your mother, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, mo na, dayon, unsa pa to, ningon din tong religious leader, I have obeyed all these commandments. Pero, dayon, nakaunaw na si Jesus nga, naay kulang, nga wa pa yun niya nabuhat. Unsa man to kulang? Ningon si Jesus sa iya, sell everything you have, and give it to the poor, and you will have treasures in heaven. Then come, follow me. Di ba? No? Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. Pero unsay gibuhat sa religious leader? What happened to him? Diba? Imposible kaayo para sa religious leader nga iya tong buhaton na unsay nahitabo. Sa Luke chapter 18 verse 23. Niingon din ha, when he heard of this, he became very sad. Because he was very wealthy, he was very rich. He cannot do it. Di niya kaya. Kani siyang whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. Bisan kinsa walay kaya nato dinhi, ingnakog na ay nakakaya ni. Makaya nimo 1 day, 2 days, 3 days. 1 week, questionably na kayo. 1 month, bye-bye. Di ba? Balik na sad sa sugod. Na burdensome kaayo mo na niingon si Jesus, come to me, you who are weary and heavily burdened. Kana siya nga religious ritual, kanang come follow me. No? Deny imong self, take up your cross and follow me. Religious ritual na siya nga gihapak ni Jesus sa mga Jew kay mo na ilang gusto buhaton. Pero di na nila mabuhat. They go away frustrated. No? Mo, di ba? The same sa kaning 3 passages. Whoever wants to be my disciple. We use this passage every time in sermons. Diba? Again, the question, how is it going? Kumusta man? We are trying until we get burdened and condemned ato ding i-beat up atong self mo. Ingon nita nga, di man ako kayang ingon ni pastor, Di man ako kayang ingon ni father, Di na ako mapakita simbahan.
Kay basin moingon na sad nga kumusta man imuhang pag-take up sa imong cross daily? No? Kumusta man ang imong pag-deny sa imong self? Kumusta man? It's either di na ka magpakita or mamakak ka. Di ba? Naara sa duha. So, the best way is di lang kang pakita. Mauna ang problema. Beat up ka, condemned ka, kay di nimo kaya ang giingon ni Jesus nga imposible. Na ang pangutana, gipabuhat ba jud na ni Jesus? Unsa jud ang tinuod ani? No? Jesus has asked them, whoever wants to be my disciple, ngano man? It is because kani nga mga tawhana, these Jews, kani nga mga Hudiyo, kani nga mga Israelites are eager to inherit that eternal life. Kaya ngano man, kabalo naman na sila nga giprophesy na siya sa scriptures before. Naghulat na sila. They were waiting for it until this one man Jesus was telling them about it. Nga hala, maulagi ni siya nga prophecy ang giingon sa book of Daniel. No? Nakasulat na siya sa Daniel chapter 12. No, naka-record na siya sa Daniel chapter 12 nga giprophesy na siya nga naay one man nga moabot sa kalibutan nga mohatag og eternal life. Now, sa ilang pagkadungog ani kang Jesus nga, maulagi ning ingon sa scriptures. Muduol ta ani. Mo na every time muduol na sila kang Jesus to ask how to inherit the kingdom of the eternal how to inherit eternal life. Mo na ningon si Jesus, kung gusto mo nga mahimo na kong disciple, kanang kung ako i-rephrase ba, no? Kung ako ang i-rephrase, ingon ani na siya. So, you want to be my disciple? Okay, sige. Since I am heading towards death, kay maunay ako ang purpose din, himamatay jud ko, ako nang gideny akong self of who I am. Ngano man, mana ko nuhay si Jesus. Kay Ginoo ba ako, no? Ginoo ko, ning step down ko sa akong throne, akong gideny akong self, Philippians chapter 2 verse 7, imo makita din na nga he gave up his divine privileges. He took the humble position of a slave. Iyang gideny ang self. So, niingon si Jesus and later on, inikuhuman ako nang gideny akong self, mamatay ko later on, ako nang i-carry ang cross nga inyo i-plot sa ako kay di man mo ganahan ako. Inyo makumpat yun, then pinaagis pagpatay, ilansang ko ninyo sa cross, then human ako deny sa akong self, ingon si Jesus. Ako dahil arsahon ang cross, let's see if any one of you will be able to fulfill what I myself can only fulfill. Nakuha na to. Now, karon kanang whoever wants to be my disciple, deny himself, and carry his cross daily, siya to. Iya hatong pwede makaya. Jesus was talking about himself nga kung kaya ninyo akong buhaton, then come, follow me. Diba? Nakuha na to. Ang pangutana, nabay usa sa ato adinhi nga nakaya niya. Wala. Igna kong bakakon. Naining try ana, namatay, wala, nabuhi hangtod karon. Naghulat pa ta, kano sa mabuhi. But Jesus, He rose from the dead after 3 days, resurrected, and karon, seated at the right hand of His Father. Diba? Now, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross daily and follow me. Take up their cross daily, meaning, daily, taking up their cross, ang ilang burden, kabugaton, no? Meaning, fulfilling tanan, walay sipyat, tanan laws ni Moses without fail. Daily pagyud. Kada adlaw. Di ba? Remember Galatians chapter 3 verse 10? Niingon si Paul din ha, Cursed is everyone who does not continue daily, di ba? Continue to do everything tanan, walay sipyat. Who does not continue everything to do everything written in the book of the law. Kumusta ang imong pag-obey sa imong parents? Nasipyat ka wala? Nasipyat ta.
Pero wa na nato gibuhat. Dili pa gyud daily nga nag-obey ta. Si piyata. Okay, di ba? Continue. What does that imply? Taking up your cross daily. Continue daily to do everything. Unsa man ang everything? Jews that the Israelites cannot fulfill themselves. No? That is because, ingon ani ni siya, ang cross, again, mo na siya ang cross nga giaswat ni Jesus. Nga siya ray makakaya. Dili ingon physically ha. Siya ray makakaya kay kabalo siya nga mabanhaw sa ikatulong adlaw. Din kita dili kung ato na buhaton. Di ba kuha na to? That is because they are so calloused or kanabang nakalos na sila ba? Kanabang naugatan na sila maayo ba sa ilahang pagsigig sunod sa laws ni Moses nga hangtod karon, honestly hangtod karon ang mga simbahan na apay mga 10 commandments nga nakapaskil sa atong mga bungbong. Mga 10 commandments nga dili na to kaya. Di ba? Ang pangutana na pod nako usa dinhi. Kinsa sa ato dinhi nga nag-deny sa iyahang self? Maybe ka usa ka duha. But Jesus gave up his divine privileges. Can the Jews or the Israelites do this? No. Yan di man nila kaya. Di man gani nila kaya baligya ang ilang riches, ilang mga gamit, ang ilang kadato. Di man gani nila kaya. They went home frustrated pag ingon ni Jesus nga, okay, napay usawa ninyo na buhat. Ibaligya ta ninyo gamit, buhatan na. Di ba? Now, another question. Who took his cross daily? Which means, kinsay nag-fulfill sa laws ni Moses for eternity? Only Jesus. Jesus died on the cross, resurrected, and sat down in his Father's right hand. Romans chapter 8 verse 34, nag-ingon din na, Christ Jesus for us, raised to life. Naa na siya sa right hand of God and interceding for us, meaning completely fulfilled through his finished works. No? Na-fulfill na niya ang finished works nga dili nato ma-fulfill. No? Asa pa sa Romans chapter 8 verses 3 to 4, the law of Moses was unable to save us because of the weaknesses of our sinful nature. Unsa man atong sinful nature? Pride. Mo na atong nature, ang pride nga kaya nato, no? Kaya nato na buhaton bisan wala na gipabuhat sa ato. Mo na nga ang kanang butang kanang law ni Moses nga abi nato kaya nato, it was unable to save us because of that pride. So God did what the law could not do. Unsa man iyang gibuhat ni God? He sent his only Son in a body like the bodies we sinners have. And in that body, God declared an end. No? Iyahang gi-end ang control sa sin over us by giving his Son as a sacrifice for our sins. He did this so that the just requirement of the law would be fully satisfied for us, who no longer follow our sinful nature, but instead follow the Spirit. No, Romans chapter 8 verses 3 to 4. Nga, to be satisfied, kaning laws din is kalibutan sa atong mga simbahan, do this and do that, kay mo nagiingon ni God, mo nagiingon, mo na. Di ni mo masatisfy si God, ana. No. Di ni mo masatisfy until mo give up ka. So in conclusion, kani nga passage bitaw nga whoever wants to be my disciples must deny themselves and take up their cross daily and follow me. Pwede na nato i-break down into truths that set us free like this. Yan ani na siya. Atong i-rephrase. Like, whoever wants to be my disciple must believe in me, who alone have put all the burden of the law to the cross, forever fulfilled. Kung mosalig whoever wants to be my disciple, no?
musalig na ko alone. Nga ako ra alone, ako ra si Jesus. Nagbutang sa burden sa kabugaton sa balaod ngadto sa cross ug ako na nang gi-fulfill forever. Diba? Romans chapter 10 verse 4. For Christ is the end of the law for righteousness to everyone who believes. Diba? Si Christ ang end sa balaod. Again, ang pangutana, what is the cross for? Diba? Kaya magsige man tag-ingon nga take up your cross daily. Ha? Healthy ba na? Murag dili man healthy sa ato ang mga Christian. Unsa din ang cross? Ang cross, it is for those who disobeyed the law. Katong panahon na. Karon wala na may cross. Kung makasala ka, di na mga parsahon og cross. Gano magsige magkag-ingon sa tao karon sa usa ka believer pagyud nga take up your cross daily. Kadyot, magputol sa kong kahoy, magkuan sa kong cross. Actually, di na symbolism ha. Dili na symbolism ang giingon ni Jesus din ha. Okay, when you say cross, sige, ibutan na to symbolism. Okay, ang uban mo ingon man jud symbolism gyud na. Sige. Ibutan na to symbolism na siya. First, physical. Kung dili symbolism, magputol kag kahoy, imo nang aswaton kada adlaw. Bugat, di ba? Okay. I-symbolize na to. Ang cross, mao na siya ang balaod. Giaswat ni Jesus ang nga balaod. Iyahan ang i-fulfill. Now karon, kana nga balaod, kana nga cross, mao na ang 613 laws. No? Buhatan na kada adlaw. Walay sipyat. Okay? Until ma-fulfill yun, until maabot si Jesus, kaya mao na iya ha. Cursed is everyone who does not obey all of the laws. No? Cursed ka kung naisipyat bisan usa lang. 'Di ba? Kay ang cross is for those who disobeyed the law. It is a punishment for lawbreakers. And since Christ, kitungod si Christ is not bound to their laws, no? Ning sukwahi, ning supak si Jesus sa balaod, gilansang siya sa cross. Kining disobey man si Jesus sa ilang balaod. Once you disobey the law, ilansang ka sa cross. No? So, if you are now in Christ, walay sense of denying yourself. Nganong imong mang i-deny imuhang kaugalingon nga gihimo na kang bag-o sa Ginoo. You are dead to sin and you are alive in Christ. Mo nagiingon sa Romans chapter 6. He made you royalty, a holy nation. 1 Peter chapter 2 verse 9. Ngano imo mag i-deny ang imuhang kaugalingon nga giredeem naman ka sa Ginoo. If you are in Christ, there is no sense of taking your cross daily. There is no sense sa isigila kag arsa sa imuhang cross daily. Kaya nga naman, gibuhat na ni Jesus. When Christ died because of the punishment of the law, nga kita untay mamatay, kay, di ba? Kita unta ang kailangan mamatay. Kay kita ang hilig mo magsigilag buhat sa law. No? Namatay si Jesus. Pagkamatay ni Jesus kay tungod sa balaod, we also died together with Him. Sa katong ning tuo. And when He raised from the dead, we are also raised together with Him. No? Romans chapter 6, verse 5, o verses 8 to 9. Since we have been united with Him in His death, ikaw ug ako as a believer, na united ni Jesus, pinagay siyang kamatayon, we will also be raised to life as He was. Kung giunsa siya pagkamatay, o giunsa siya pagkabanhaw, maupod kita. Ingon anak pod atong kamatayon, ingon anak pod atong pagkabanhaw. And since we died with Christ, ingon din na sa Romans 6, we know we will also live with Him. We are sure of this because Christ was raised from the dead and He will never die again. Death no longer has any power over Him. Now, if He lives forever, now kita, we will also live forever. Nakuha na to. Ingon anak ra ka simple ang gospel ni Jesus. Dili ang kanang take up your cross daily, deny yourself and follow me. Iya hatong sarkasam sa mga Jew na kung kaya niyo din, buhatan ninyo ang akong mabuhat. Diba?
Yung sa pa, ang pinaka-last, niingon si Jesus, come follow me. Now, mao na ni. Believer, leader, teacher, preacher din sa simbahan. You can't tell, dili nimo pwede ingnan ang usa ka believer to follow Jesus. Simple logic. Tan-aw nato ang Galatians chapter 2 verse 20. Matubag din ha. Nganong dili nimo na dapat ingnon ang usa ka believer, oy Christian, follow Jesus. Ngano man? Ningon ang Galatians 2:20. My old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. Kung mao ni nakaingon din na, how can you follow someone who is already in you? Di ba? Magsigig ingon nga, Jesus na anak ka sa akong sulod, sundon tikaw ha? No. Naa na si Jesus sa imong sulod, nga nung magsige pa follow someone nga naa na sa imong sulod. No, Philippians chapter 2 verse 13 giingon din na, for God is working in you, giving you the desire, no, and the power to do what pleases Him. Di nimo pwede ingnon ang believer, follow Jesus para ma-please siya. Deny yourself para ma-please siya. Take up your cross daily para ma-please siya. No. Ngano man? How can you follow someone's example if that someone is the one working in you? Unsaon ni mag-follow ang example ni God nga siya mismo ang gapanglihok sa imong kaugalingon? Di ba? It takes asking for wisdom that leads us to study, mangayo lang yung wisdom sa Ginoo og knowledge nga atong tun-an ang pulong niya so we can know unsa jud ang kinabuhi sa usa ka Christian, usa ka believer nga dili taangay mubuhat sa mga imposible nga mga butang, no, aron mo musulod sa kapahulayan. Hebrews chapter 4 verse 11 nag-ingon din ha, do your best to enter that rest. Ningon si Jesus, come follow me. No? Kamong nabugatan sa religious rituals and I will give you rest. Mga igsoon, ang mga simbahan gina-twist ni nga passage para ma-fit in nga himuon ang requirement karon para sa mga Christian. Ginabutang ni nato as a burden ngadto sa mga believers, of which Jesus, no, dili ni mo oy gusto ni Jesus atua. Niingon na gani siya nga, I will give you rest. Then karon tagaan na noon ka burden. Paarusahon na noon ka sa cross, i-deny imong self. Then niingon Jesus, come and I will give you rest. Supaki kayo, sukwahi kayo. No? Mao na ang religious ritual ang pasabot ni Jesus dinha. Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross daily and follow me. Sound spiritual siya. Humble kay siya paminahon. Sa tinuod lang. Di ba humble kay siya paminahon? Pero it is a burden. Naingon na gani si Jesus, I will give you rest. Then, moingon si Jesus, no? Imo na i-take literally nga passage. Take up your cross daily. Tagaan na noong giluwas na no, gani ka ni Jesus aron tagaan kag rest. Nya parsahon na noong kag cross. Di ba? Pero it is what the Israelites wanted to do in the first place. Jesus' very purpose of telling that is for them to realize somehow, no, to realize somehow that it is impossible to follow unsay buhaton, unsay ginabuhat ni Jesus. Jesus said, ningon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. That is why, giingon ni Jesus ay ang new command. No, sukwahi sa iyang command, sukwahi sa mga commands ni Jesus. Niingon si Jesus sa John chapter 13, I am giving you a new commandment. Morning new commandment ni Jesus. Dili ni commandment ni Moses. Iyahan na itong gitangtang. Iyahan na itong giwala ang commandments ni Moses. Moingon gani kang new commandment, bag-o. Dili ang daan. Of course, di ba? Logic. Niingon si Jesus, love each other just as I have loved you. You should love each other. Your love for one another will prove
to the world that you are my disciples. Sounds familiar? Gusto ka mahimong disciple ni Jesus? No? Niingon si Jesus, whoever wants to be my disciple must deny themselves. No? Kay para sa mga Jew, gusto niya ihapak sa mga Jew ang balaod kay mo nilang gusto buhaton, pero ang tinuod nga command ni Jesus to be a disciple is love one another. Period. Maura. Dili taking up your cross, dili denying yourself daily. No. You can only love one another if you trust that God loved you first. No? And if you trust, kung ningsalig ka ana nga gigugma kag una ni God, then, no? Kay tungod love God, because God loved us so much, iyang gipadala ang iyang Holy Spirit to plant love in our hearts. Mo ni giingon sa Romans chapter 5 verse 5. Mao nang rason nganong makahigugma ta sa ubang tawo karon. Because He first loved us. Because iyahan nang gitanom ang gugma sa atong kasing-kasing. Dili na ta maglisod. Di na ta makaingon sa ubang believers nga i-follow si Jesus so you can love others. No. Once na anak ka kang Jesus and si Jesus na ana sa atua, ang gugma na tanom na sa imong kasing-kasing and automatic na siya na mahimo na nimong normal nga kinabuhi to love others. No? We have become the disciples of Christ not because sa atong pag-deny sa atong kagalingon, not because sa atong pag-aswat sa ato ang cross daily. Kaya nga naman, it has already been done by Jesus and because of faith. Pagtuo. Diba? For by grace, we have been saved through faith, not by ourselves, not by our denying of self. No? Wala ta naluwas because we carry ourselves daily. Ang kanang pag-arsa sa cross, ancient times na siya. Mo na siyang time ni Jesus. Once gani nga makakita kag someone nga nag-arsa sa ilang cross, ang padulngan anak kamatayon. Mamatay ka. Kung mamatay ka, kung dili ka si Jesus, di na ka mabuhi. Only Jesus rose from the dead. And ang cross, mo na siya ang gibutang sa cross, tanan din ha ang balaod ni Moses nga dili na to kaya. Dayon magsige na noong kag-arsaan ng cross, magsige kag-arsa sa 613 laws nga dili nimo kaya. Mao bitaw nang gipatay niya yung kagalingon, no, in a sense namatay siya sa cross, uban atong 613 laws gipatay niya. Mo nang nahitabo nga Jesus is the end of the law, kay gipatay niya ang law. No? Mo na gibutang sad sa Hebrews that gingon din nga kanang ang old covenant nahimo nga obsolete. Ang old covenant nahimo nga ning disappear. If we carry our cross daily, mahuman na ta. If we carry our cross daily, bisag unsa may imuhang pag-symbolize ana. Again, the cross means death, kamatayon. As a believer, nganong mo stick man ta sa cross? Nganong magsige matagtan-aw sa cross? Nga wala na may tao sa cross. Nabanhaw naman. No? Ning biya ning biya na gani si Jesus sa cross, nabanhaw na siya, ning lingkod na siya. Ephesians gibutang din na nga katong ning tuo, by the time when i-accept ka ni Jesus as your Lord and Savior, Ephesians chapter 1 giingon din na, Ephesians chapter 2 verse 6 giingon din na, He raised us from the dead along with Christ. Sa ato pa, He raised us from the dead along with Christ. Ning biya si Jesus sa cross, iyan ang gibiyaan ang cross nga iyang giaswat. He raised us with Him. Ning uban sa tagbiya niya, di ba? Sa dihang ning lingkod siya sa iyang amahan. Ningo din He seated us with Him in the heavenly places because we are united with Jesus Christ. Nganong magpabilin man ka sa cross, sige aswat ana. Ning biya niya si cross, kuyog kang Jesus sa iyang pagbiya. Nganong magpabilin man ka sa cross nga sige aswat ana, nga gihuman naman na ni Jesus. Why are we
trying to kill or sacrifice ourselves by carrying our cross daily what God has already raised from the dead. Igsuon, denying oneself and carrying the cross daily is not for Christians or believers. Dili man gani na pwede na to istorya sa mga unbelievers kay aron sila mo duol kang Jesus. No. Ato lang ginapasamutan ang sitwasyon. Imong ginaingnan ang usa ka unbeliever nga si kabalo ba mo nga si Jesus wala pa nabanhaw na apa siya sa cross. So while si Jesus gaaswat sa iyang cross, now follow ta kang Jesus. No? Follow ta kang Jesus. Ato sang aswaton ang cross, no? Kay aron muratag si Jesus. Ang problema igsuon kay si Jesus ni banhaw naman, wala na may tao sa cross. Kinsa pa man imong balikan sa cross nga ning banhaw naman si Jesus. Don't focus on the cross, focus on the resurrected Christ. Mauna ang essence sa passage. You are already dead to sin and alive in Christ. So count yourself alive, not denying yourself. Now, worried ka unsay buhaton? Again, God is the one who works in you, giving you the desire to do what pleases Him. Igsuon, I hope nga natay nasabtan karon, mao na siya ang meaning sa whoever wants to be my disciple must deny himself and carry his cross daily and come follow me. Ihatong istorya para sa mga Jews, kaya ang mga Jews wanted to perform, wanted to go by the law. So mauna ang pagtreat ni Jesus ngadto sa mga Jew. But since kato kay buhi pa si Jesus atong panahon na wala pa siya gilansang sa cross, He was telling them the impossible. Pero pagkamatay ni Jesus, pagbanhaw niya, karon nga naa na siya sa tuong bahin siyang amahan, ginastorya na pirmi ni Paul, nga niingon si Paul, you are alive in Christ now, because Christ is alive. Christ is not dead. So count yourself alive. Nga nung magsige makag-deny sa imong cross, o sa imong self, nga nung magsige makag-carry sa imong cross every day. Diba? Igsuon, count yourself alive. Do not deny yourself what God has already raised from the dead. Mayong adlaw sa tanan mga igsuon. Be safe everyone, and God has blessed us all.